Okay, Galekson, may buntag ka na tong tanan. Pasensya late ang ato ang panahon tungod kay nabisita sa atong trabaho. Pasensya jud kay mga jugog pasensya. So, anyway, padayon gyapon ta bisan pa man sa amo po nga panahon nga kita magtuon sa pulong sa Ginoo niya. Naguna-una ta ko nga dili lang ta mag-live tungod sa kasapa kaysa palibot ti Galekson, pero sayang kaayo ang pulong sa Ginoo. So, akong gipili Galekson nga atong tun-an ang mensahe sa Dios nining nga kabuntagon sa atong series nga pagtuon sa Book of Corinthians, 1 Corinthians chapter 1 verses 10 to 17. So the Bible saying, ingon siya diri Galekson, mga igsuon, sa ngalan sa Ginoo Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti, aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa kahuna-huna ug tumong. Kay gibalitaan ako sa pipila ka sakop ni Chloe nga kamo nagkabingkil-bingkil. Ang buot kong ipasabot mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usa-usa kaninyo. Ang usa moingon dapig ako kang Pablo, ang usa moingon dapig ako kang Apolos, ug may nag-ingon nga dapig ako kang Pedro, ug adunay nag-ingon nga dapig ako kang Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa cross? Tungod kaninyo, gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Nagpasalamat ako sa Dios nga wala ako'y gibunyagan kaninyo gawas kang Crispo o kang Gayo. Busa walay nakaingon nga kamo gibunyagan ingon nga akong mga tinun-an. Tinuod gibunyagan ko usab di ay si Estefanas o ang mga sakop sa iyang panimalay. Gawas kanila wala nay lain nga nahinumduman ko nga akong gibunyagan. Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maing balita. Wala nako gamita ang mga pulong nga lisod sabton aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo dito sa krus. Dalay ko ng Diyos si Galekson. So sa dili pa ta magsugod, magampo ta diha sa Ginoo. Langitong Amahan, salamat sa imong kaayo. Salamat sa imong gugma sa laing adlaw nga giatagan mo kami Ginoo og panahon aron makatuon sa imong pulong ug mensahe. Nagampo kami Ginoo nga ikaw mosulti nini nga kabuntagon ug ang mensahe nga imong gipadayag timos ug tataw nga nagikan diha kanimo og walay bahid nga pagkatawhanon ug makahimo kini sa pag-usab sa pananaw ug dagan sa kinabuhi sa matag linalang nga andam sa pagpamati sa imong mensahe. Salamat sa imong tubag, kami nagampo sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. So, when we are talking about unity, nagisgot tayo Galekson og panagiusa or magiusa kita. Managiusa kita diha kang Kristo Galekson kay ang panagiusa magod Galekson mo ni say pinaka-importante alang sa mga alagad sa Dios, which is kung unsay pananaw sa mga pangulo, mao man usab ang pananaw sa mga disciples. Kung unsa ang ginabuhat sa mga pangulo, mao usab ang gibuhat sa mga disciples, which is ang mga followers. Kitang tanan ni Galekson nag-follow ra man gito sa atong Ginoong Kristo. So ang mga pangulo automatically nagsunod pod sila sa kabubuton or gusto ni Kristo nga ipasulti o ipasangyaw ngadto sa mga katawhan. So, ang pinaka-importante nato diri Galekson panaghiusa. So, unsaan man nato pagkabot sa panaghiusa? Ang panaghiusa Galekson ato lamang kini makaplagan pinaagi diha sa ato ang pagkamasunod nun, which is what we call obedience. Kinahanglan aduna kitay pagtahod. Aduna kitay pagtahod sa authority, which is ang final authority nga gihatag sa Dios, mao gayud ang Bible. And then ang leader nagsunod sa final authority according to the Bible, and then the disciples nagsunod man usab sa mga leader, which is ang leader nagsunod sa Bible. Which is ang Bible Galekson mo ni sa gitawag nato og giya. Maninyo ni Ginoong Hesukristo diha sa John chapter 5 verse 39 ingon siya, nagtuon kamo sa kasulatan to kay nagtuo man kamo nga diha ningini makaangkon kamo sa kinabuhing walay katapusan. Ang kasulatan mismo nagsaksi may tungod kanako, which is ang tanan ni Galekson na information or dili man tanan, pero ang mga importante nga informasyon gipadayag dinhi kanato Galekson aron kita makat-on, aron kita Galekson mahimong sinangkapan ug mahimo kitang mga balaang katawhan sa Dios. Muni nga gikinahanglan nato ang panagiusa. Now I'll give you the best example Galekson. Kung ang usa ka silhig
usa lamang ka tukog dili siya makadala og sagbot. Which is kung imong tigumon og giusahon ang daghan nga mga tukog nga gitawag siya og silhi gigala igsuon, madala ang daghan nga sagbot. Maingon man usab niini ang atong pagkakristohano. Sa diyan nga lagad sa Ginoo, kinahanglan panaghiusa, which is usa ang atong panglantaw, usa ang atong bulaton, usa ang atong desire, ug usa ang kadasig nga atong gikuptan gikan sa Ginoo. Dili tong ang uban dasig, ang uban luya, ang uban tulog-tulog lang, ang uban tirti ng panangyaw dito. Dili ingon ana igalaigson, kitang tanan nga mga alagad sa Dios, gihatagan kita niya og bulaton sa dihang gihatag ang atong kaluwasan pinaagi kang Kristo. Gipasig-uli kita sa Dios. Sumala pa diha sa kasulatan sa 2 Corinthians chapter 5 verse 18 nga siya usab ang nagpasig-uli kaninyo pinaagi kang Kristo o gihatagan kamo og buluhaton nga mausab ang pagpasig-uli. So, usa ni sa kasulat ni Apostol Pablo nga mag-ablis tong tulutag sa kauna-una igalaigson nga kitang tanan, pastor man ka, disciples man ka, or ultimo man ka nga members, kitang tanan aduna kitay buluhaton. So, makabot lamang nato ang panaghiusa kung kita higalaigson adunay submission to the authority. So, atong basahon ang verse 10, ingon siya, mga igsuon sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka panghuna-una ug tumong. Which is ang panaghiusa nga gipahayag ni Apostol Pablo, iyang gihatagan higala igsuon og kining kahulugan nga dapat usa ta og panulti ug sa ato pa usa ang paagi sa doktrina, which is the doctrine of salvation according to the Bible, nga makaplagan lamang diha kang Hesus. Dili higala igsoon makaplagan sa bisan unsa nga pagkamatarong. Dili higala igsoon makaplagan sa bisan unsa nga pagbuhat og mga maayong butang, kundi ang kaluwasan according to the Bible in Acts chapter 4 verse 12. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan wala nay lain nga gihatag nga pangalan samahan nga maoray makaluwas. And then kung balikon nimo ang verse 11, that is only Jesus Christ. So mo ni siya igalaigson na kinahanglan ta og panaghiusa. So kumingon ta panaghiusa, si Kristo sa panahon ni Ginoong Hesukristo igalaigson kun dili ko masayop. Sa John chapter 10 verse 16, ingon ang Ginoong Hesukristo, aduna pa koy mga karnero nga wala pa nahisagol ni ini nga turil. Kinahanglan nga mulakaw ako aron dadon ko sila dinhi ug mahimo na lang usa ka magbalantay or usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay, which is kinahanglan siya panaghiusa igalaigsoon, which is ang atong magbalantay namatay mga pastors, namatay leaders, pero the only one shepherd sa tuay igalaigsoon ang atong Ginoong Hesukristo. Muni nga dapat igalaigsoon kita usa ta higalaigsoon og panlantaw. Na atong basahon ng teksto, ako adunay ubang mga karnero nga wala pa masakop ni ini nga turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa lamang ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Which is wala ni nagmin higalaigsoon nga usa ra gyud ka relihiyon pastor, mao ri gini pangalan. But the meaning of this verse higalaigsoon buti pasabot ni Kristo nga ang atong pagtulunan, even though unsay pangalan sa imong denomination, ang atong pagtulunan walay lain nga kaluwasan kundi ana alamang kang Hesus. Muni nga diha mo insert sa equation ni galaigsoon ang panaghiusa. Kay kun walay panaghiusa galaigsoon, dili makabot ang tumong diha sa pagpangalagad. Muni nga kita dapat magmabinantayon ta. So padayon ta diri sa 11 galaigsoon, kay gibalitaan ako sa pipila ka sakop ni Chloe nga kamo nagkabingkil-bingkil. So usa ni siya sa igalaigsoon. So mayngon gani kag nagkabingkil-bingkil, wala siya unity, wala siya panaghiusa. Ngano magkabingkil-bingkil man? Usa nga hinungdan sa pagkabingkil-bingkil igalaigsoon, kining pagpangalagad sa Ginoo nga wala kat-uni ang pagpaubos. Kining pagpangalagad sa Ginoo igalaigsoon nga wala ikinabuhi ang pulong sa Ginoo ug wala gina-apply sa kaugalingon. So man siya that is useless. Mingon kay tag useless, walay kapuslanan sa dihang nagkat-on ka sa pulong sa Ginoo, mo simba ka, mo Bible study ka,
maawit kag pang Ginoo pero wala nimo gina-apply sa imong kinabuhi, that is useless. Maingon lang tay galaigsoon, useful nga pagpangalagad kanang nakatuna nimo ang pag-apply sa imong kinabuhi, unsa ang pag-apply ang pulong sa Ginoo, ug unsa ang nabag-o sa imong kinabuhi, imong ginasusi, imong ginatutukan pag-ayo ang imong kaugalingon. Kay kung nangalagad to sa Ginoo galaigsoon nga walay changes, walay kausaban, that is nothing. Wala siya padulngan ni galaigsoon nga makaingon ta nga walay kapuslanan nga pagpangalagad nga naman tungod kay puro sa man ang atong kaugalingon, ang atong ginahuna-una. Kay usay man gud galaigsoon kaning nauso maning famous saying nga unahin ang sarili bago ang iba. But we are remembering galaigsoon nga panahon atong ipataas ang atong kaugalingon, ang Biblia nag-ingon ang magpaubos ipataas ug ang nagpataas ipaubos. So kung you might be wondering higalaigsoon nga ngano mang inani man ang konsepto sa Biblia, tungod kay gusto sa Ginoo nga magpuyo kita, magkinabuhi kita ingon nga mga alagad nga mapaubsanon, alagad nga adunay pagtagad sa kaugalingon, alagad nga adunay pagsusi sa iyang pagtulunan, ug usa ka alagad nga madanihon sa pagsulti sa pulong sa Dios ug makita diha sa iyang pagkinabuhi ang tinuod nga pagkakristohanon. So padayon ta diri sa 12 galaigsoon, ang buot kong ipasabot mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usa-usa kaninyo. Ang usa moingon dapig ako kang Pablo, ang usa moingon dapig ako kang Apolos, ug may nag-ingon nga dapig ako kang Pedro, ug adunay nag-ingon nga dapig ako kang Kristo. So ato makita ang diri galaigsoon, ang wala na sabti diri sa konsepto sa mga taga-Korinto nga gisulti na Apostol Pablo kay na dapig ni Pedro, dapig ni Pablo, dapig ni Kristo. But you might be wondering, who is Peter and who is Paul? Kinsa man si Pablo? Kinsa si Pedro? Kinsa si Jesus Christ? Di ba si Pedro, si Pablo, usa ka sulugon sa Dios? So pariha ra sila galaigsoon nga gisugo sa Dios. Pariha sila og bulaton, pariha sila nga alagad sa Ginoo. So walay dapig-dapig kundili dapig tanan. Dapig ka ni Pedro, dapig ka ni Pablo, dapig ka ni Kristo. Kay tanan nga gibuhat ni Pedro, tanan nga gibuhat ni Pablo, ang tanan ni galaigsoon that is guided by the Holy Spirit and guided sa kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo. Muni nga walay dapig-dapig, walay pinalabi. Kung unsa may imong pagtan-aw niya, dapat the same ang pagtan-aw nimo sa nga leader. Unsa pagtan-aw nimo sa nga leader, dapat the same. Pantay tungod kay naa man tay gugma nga langit no ni galaigsoon. Padayon tay galaigsoon sa 13 ingon ang Biblia, nabahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa krus? Tungod kaninyo, gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? So diri makita nga pangutan ni Pablo, ganong naman mo dapig ni Pedro, ganong dapig mo ni Pablo, ganong dapig mo ni Kristo. Sa pa si Pedro ba or si Kristo ba nabahin ba di ay? Dili ba usara man gyud ang bulaton ni Pedro o usara ang bulaton ni Pablo? In fact, gidagdagan sa Ginoo ang mga magsasangyo sa pulong sa Ginoo para ipadayag ang mensahe sa kaluwasan. Pinaagi kang Pablo ngadto sa tibuok nga kanasuran. So makita nato di galaigsoon nga kita usay lang dili nato masabtan pag-ayo ang mensahe kon wala tay focus nga pagtuon sa Biblia. So padayon ta diri sa 14. Nagpasalamat ako sa Dios nga wala ako'y gibunyagan kaninyo gawas kang Crispo ug kang Gayo. So diri galaigsoon makita bitaw usay mangud kanang naamagunis to mindset nga kami may nagbunyag, so diri ko siya may nagbunyag nako. Diri may nga simbahan kay sila may nagbunyag nako. Makaingon tay galaigsoon nga out of context. Makaingon ta nga wala na kaayo sa konteksto ang pagpangalagad. Kaya naman mas gipalabi ug mas gihatagan man og gibug aton ni galaigsoon ang mga leader, ang mga nangulo, wala ata gigibug aton ang buluhaton nga unta daghan pang maluwas. So padayon ta diri galaigsoon sa 15, si Kristo wala magpadala sa 15. Busa walay makaingon nga kamo gibunyagan ingon sa akong mga tinud-an. Tinuod sa 16, gibunyagan ko usab di ay si Estefanas og ang mga sakop sa iyang panimalay. Gawas kanila wala nakoy lain nga nainumduman ko nga akong gibunyagan. So makita man ko nato dire sa content ni galaigsoon nga si Pablo nagwonder siya kay basin ang uban ba naguna-una nga nahimong membro tungod sa bunyag. A lot of people galaigsoon nga ug diya kay gibunyagan diya ka membro. Galaigsoon the baptism, the water baptism galaigsoon, it is not membership. Ang bautismo galaigsoon dili siya bautismo aron mahimo kang membro, kun dili bautismo siya
aron ipakita nga naghinulsol ka ug nibiya ka sa imong pagkamakasasala. Mo ni sa ibot ipasabot. Now sa 17, ingon diri si Pablo, si Kristo wala magpadala kanako aron mamunyag, kundi aron magsangyaw sa maayong balita. Wala nako gamita ang mga pulong nga lisod sabton aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayo ni Kristo dito sa krus. O say galekson, magwonder ta nganong nay mga tawo nga kaingon ta nga this is authorized version. The King James version is the authorized version. Wala na question na authorized version. Kining Good News Bible, that is not authorized version. Who you? Kinsa man ka para mo conclude ka nga dili authorized version. In fact, a lot of people nga nabago ang ilang kinabuhi. May katupang nagtuon sa King James version, mapahitason. Kusog pa mo discriminate. Kani mga tawhana, wala sila kining nagsimba ni sila sa marka sa mapintas ng mananap. Kani mga tawhana, sayop ni kay ilang gigamit dili authorized version. Authorized version, when we are talking about Bible legal action, that is authorized version. Pero may ingon gani ka nga gigamit ni mga authorized version para mahimo kang hambugero, dukdukang agtang nimo. Kaya nga naman dili na mao igalaikson ang gusto sa Ginoo. Ang gingon ni Apostol Pablo, wala nako gamita ang mga pulong nga lisob sadton aron dili mahimong walay pulos ang kamatayon ni Kristo ibabaw sa krus. So dalay ko na this igalaikson, I'll give you the best conclusion. Ang pinakamaayo diha sa panagiusa. Mani. Unsay pangalan sa imong denomination? Lahi man tag pangalan sa denomination, apan ang pinaka-importante igalaikson, do na tay panagiusa. Usa ta og panan-awon, usa ta og buluhaton, usa ta diha sa Ginoo. Dili ta maingon nga dirira mo kay sayop na sila kita igalaikson, tinapangay ta maginampuay ta kung nakakita kag sayop sa ilagi igalaikson, imuha na silang inon na brad kaning inani usa may pagtan-aw nimo. Try to open that sa ilaha igalaikson until ma-open ilang una-una. Pero kung dili sila pasagdi, as long as igalaikson giwali ang pangalan ni Jesus, giwali ang pangalan ni Jesus sa kalawasan, ang ato regida igalaikson, do not use your own interpretation. We need to pray. Ayaw gamita ng kaugalingon nimo pagpanabot. Gamita ang pag-ampo diha sa Ginoo ug siya ang maghatag kanato igalaikson ug maayong panglantaw sa kinabuhi. Dalay ko na si igalaikson, may naot ko nga nakakuha mo mga pagtulunan sa atong mensahe ni nga kabuntagon. Umingon ako nga kining igalaikson temporaryo nga manamilis tong bulaton ug magkita ta sa Lunes igalaikson sa ato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Minginaot ako nga nakakuha mo og mga pagtulunan o napanalanginan kamo sa topic ni kabuntagon. Mingon ako igalaikson, ako napanalanginan kamo sa topic ni kabuntagon, ayaw kamo kalimot sa pag-share nini sa pamasin nga daghan pa makaigsuunan nga ato mapaabtan sa mensahe sa Dios ug daghan pang kinabuhi nga mabag-o ug mausab diha sa atong buhing Dios igalaikson. Kami nagampo nga sa kanunay ang inyong suporta dili gayud muhunong sa pagtan-aw sa ato ang mensahe diri sa live igalaikson ug sa kanunay ako nagampo nga kitang tanan dasigon ta sa Ginoo. Magampo tay galaikson. Nangito man, salamat sa imong kaayo. Salamat sa mensahe Ginoo, salamat sa imong gugma, salamat sa mga panalangin. I-bless kining adlaw alang kanamo Ginoo, palangining imong buhaton ug tuguti Ginoo nga mahimo kang hari sa muna una ug kasing-kasing ug imong pagbuot may matuman nga ri kanamo. Palikay kami sa katalagman, disgrasya ni sa mga malisod nga pagsulay. Tuguti Ginoo nga sa kanunay maghari kay diri kanamo ug ang imong pagbuot may matuman nga ri kanamo. Kami nagampo pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus ang tanang gaingon. Amen and amen. Mega love shout out Brother Ryan Puncardas and Sister Elsa Gopio. Salamat kayo sa inyong pagtanaw. So nahurot naman ang atong oras kay mabaarang oras ni Pastor nya napatay laing mga lakaw. Magkita ta sa Lunes puhon igalaikson dalaygon ang Dios. Ingon ni Sister Elsa dire, good morning Pastor, dili ko kabyo kay wala koy load. Gipahulam ra ko sa akong anak iyang sim. God bless Sister. Praying for the blessings para nimo Sister.